Ito na lang ta kasi mga Amerikano kay kito man yung mga Oh, basta buot lang na ako. sa imuha. Ha? Wala tay mga bugat, wala tay. Wala kay buot? Asawa ka? Ako walay buot. Hulat ta, hulat. Ako walay buot, ha? Ako walay buot, ha? Ha? Lingaw pauglutaw ang inyuhang tapok. Kasabay ang amigo gamiga. Dito kang banaha ka? Dili ka na ako masapon? Magkita ta sa Facebook. Ang bagbuhog lamisa sa area. Way makatugaw, mas kilangaw. Magbinuang walay maghinalawgaw. Kay kung ako maglagot, lisod na kong makatok. Katalaw ko ra na imong kaiso. Gayo sige kinambog. O pag Ang tinulay inyong nakita, usa sa klase sa mga panghitabong isyu sa kinabuhi, isyu sa kapamilya, yung partner. Yes, partner. Kuyaw kay partner. Murag ako igikulbaan na ni pamilya ha kay. Kung naay problema ba, murag hadlo kayo kay kung natay problema dapat nara sa sulod sa balay. Dili kailangan ipagawas nato. Lahi na lang partner kay wala kang sulod sa balay. Gigukod pag sundang gawas sa balay, kaya pagdaruhan. Ang mas worst partner, gipost pag sa social media. Mo ni ang trend karon which is dili maayo partner no. Dili gid maayo. Para sa ako partner, di gid siya maayo kay masulbad man ang isa ka problema kung istoryahan nato sulod sa panimalay. Dili kailangan nga ibulgar nato sa tibuok kalibutan kay murag maka-cause Sakto anxiety. ka na partner. Isa rin sa problema sa akong katilingban. Ginagmay pero yayay. Dili kinang tanan hayahay. Pero daghang pamaagi para kita malipay. Correct. Again, this is Daddy Chumi. And this is Sherry, nga moingon. Kung nakay problema, ayaw i-post sa social media. Sulbara! maolagi.